Drug clearing operation sa kabarangayan sa Mandawi City, hingusgan sa kapulisan, PDEA ug ubang ahensya. Tanang barangay sa syudad gideklara nga moderately affected sa drogas. Ani ang report. Nagtigom sa Mandawi City Police ang kadagkuan sa kapulisan, PDEA, DILG, City Health Office ug ubang ahensya. Ilang hisgutan ang mga plano sa pagdeklara og mga drug-cleared barangays sa Dakbayan. Subay sa direktiba, sutaon sa mga otoridad kung ang usa ka barangay wala ba nahugpaan og drogas aron hingpit nga mahatagan sa accreditation. Matod ni Senior Superintendent Julian Intoma, Mandawi City Police Director, ang maong lakang musubay hinuon sa proseso. Ang plano nila magsugod sa purok level ang pagdeklara nga drug cleared, una pa musaka paingon sa barangay level. Down to the level na sa purok na, then amo pag yun nga ipa-divide into mga sub-leaders po sa purok para at least doon na gimi from the ground nga makuha ang mga informasyon sa ilaha nga membro sa purok. Before na mo kuan mi sa barangay, kinahanglan ang purok una mo malimpyo, mo ma-drug cleared. Sa pagkakaroon, giila sa kapulisan ang tanang 27 ka mga barangay sa Mandawi nga moderately affected sa drogas. Ang kadagkuan sa PDEA mi-update sab sa ubang mga barangay nga wala misumiter sa ilang listahan o watchlist sa mga nalambigit sa drogas sa ilang lugar. Ang BADAC o Barangay Anti-Drug Abuse Council ang gitahasan sa pag-verify niini. Ila pa daw i-tracer kay as far as the record is concerned, duha pa daw ka barangay sa Mandawi ang nag-submit. Nang akong kuang ganina na may sipok meeting man sa February 26. Ang yan ipakita ninyo na mo ni duha ra nag-submit, then deadline nato is March 31. Uban ni Clans Gabutin ni Kusireno, Balitang Bisdak.